God always gives us a chance every day sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Nga kita mamahimong mabungahon sa pagpuyo nato isip mga sumusunod ni Kristo. Every day, God gives us a chance to renew ourselves gikan sa atong pagkamakasala ug pagkadunot sa sala ngadto sa pagkamabungahon sa grasya sa Dios. Mayong adlaw mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani ana usab si Jessam Felicano, usa sa mga pre-deacon sa atong Archdiocese of Cebu. Ug ani ana usab kita sa atong inadlaw nga palandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karon, adlawng Sabado nga atong gipahinungod sa bulahan nga Birhen Maria, mamalandong kita sa kaluoy sa Dios nga adlaw-adlaw nga gihatag kanato. Sa atong ebanghelyo karon diha sa unang bahin sa ebanghelyo, daw nakita nato nga strong kaayo ang Ginoo sa iyang pagpahimug-at sa paghinulsol. Nga kung dili kita maghinulsol, aduna gayoy kalaglagan. Siguro makaingon ta nga asa naman ang kaluoy niini? Apan diha sa mga katapusang berso sa atong ebanghelyo nga nagisgot sa usa ka kahoy nga higera nga sa tulo ka tuig wala gayud maghatag og bunga. Ipaputol na unta kini sa tag-iya. Apan ang hardinero miingon nga pasagdaan lang usa nato bisan niining tuiga na lamang. Kung mamunga kini ug kun dili atong putlon. Now you see mga igsuon, God always gives us a chance every day sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Nakita mamahimong mabungahon sa pagpuyo nato isip mga sumusunod ni Kristo. Every day, God gives us a chance to renew ourselves gikan sa atong pagkamakasala ug pagkadunot sa sala ngadto sa pagkamabungahon sa grasya sa Dios. Mga igsuon, kitang tanan nanginahanglan sa gugma ug kaluoy sa Dios. O kinsa man diri kanato ang wala nanginahanglan ni ana. Muna nga mga igsuon mangutana kita sa atong kaugalingon. Ako bang gitugutan ang kaluoy sa Ginoo sa paghimo kanako nga mabungahon? O ako lang kining gisalikway? Mga igsuon, pangayoon ta ang pangaliya sa mahal na inahan, kay siya man ang inahan sa kaluoy nga mao ang atong Ginoo. Nga unta, kita mamahimong mabungahon, inumol diha sa gugma ug kaluoy sa Dios.